pangutana nga atong tubagon karong buntaga. Ngano man gyud nga mulis ngag ang ilong? Kani nga pangutana haday affected kay kuan. Gaduha-duha kog tubag ani nga pangutana kay ako mismo masakitan ko. Kay murag kaning pangutanahan ni padulong gyud nako. Naamoy mga daotang plano. So ang akong pagtubag ani nga pangutana sagol ni self-defense para dili sakit kay isa nga tanan. Kay latay kay mo. So mauna na ang akong tubag sa pangutana. Unang rason ngano man gyud nga mulis nga ang ilong sa inyo mga bata. Sayop ang posisyon nga gigamit sa imong bana. Ang imong bana pasagad rag walwag diha sa imong bilahan, doso didto ibot diri, sumbalik doso sa pikas, gituyok-tuyok, wala na hibalo sa proper style of the formation of the baby. Munay unang rason, sayop ang pagduso sa imong bana, munang ang ilong sa imong bata wala nahitsura. Ikaduha, matingala ta nganong lisngag kay ilong ang ato mga bata pagawa sa atong bilahan. Nga ang inahan taliw-tiw kay ilong pang Amerikana. Ang bata muras ginhawa pero kusog siya makaginhawa kay ang bangag sa ilong perting dagkua. Ang bana lami kay ilong may pagkapurma nganong mulis ngagman ang ilong sa bata. Ang ikaduhang rason ana day basig sa kaliwat. Kung dili sa amahan ug inahan basig tuan niliwat sa mga apuhan nga mga lisngag kay ilong kamurag palwa nga gibundak sa yuta. Murag mga buli nga nayatakan. Katulong rason nganong mulis ngag ang ilong sa bata. Sayop ang pag-unto sa inahan panahon sa iyang pagpanganak. Mao ko na mga nagkalain-lain nga rason. Basin, pamasin-basin ra ning ako. Basin og pag-unto nimo nigawas ang tiil miskag suhi gibira sa doktor nimo. Ang nahitabo imbis taliw-tiw ang ilong sa imong bata nisangko man sa imong bilahan. Karon kay gidiretso magbira. Di ang ilong nalapad kay nang hawid man sa pultahan sa imong bilahan. Munang diri taas, abot sa ilalom, lapad kayo, murag tagtaran. Ikatulo na nga rason. Gets na gets? Ang final nga rason, paminaw mo. Mogo ni usa sa mga rason gyud nga atong nalimtan. Nawa na to damha nga maogyo di ay ni ang rason nganong ang ilong sa bata nga sa tiyan pa lisngag na. Paminaw mo. Ang rason gyud nga pinakabagsik nga karon ninyo madunggan, samtang nagmabdos ang asawa, gitirahan gihapon sa bana. Oy delikado na. Ilabinag na porma ng itsura sa bata. Kamong mga bana ayaw gyud magpasagad og target sa inyong mga asawa. Kay basin og usa na sa mga rason nga pagduso sa imong bana, timing ni tuyok ang bata, ilong mo'y nasunggaban sa lagay sa imong bana. May kasarang duso nga gipaspasan man. Imbes na taliw-tiw, nahimo nang murag kaguran. Plat kayo katubangan. Munay rason gyud nga maybe wa ninyo nahibalaan pero likayi gyud ninyo nga inyo pang tirahan ang inyong mga asawa kung nagmabdos na. Ilabi na kung dool na gyud ang adlaw sa panganakay. Punggay inyong kaugalingon. Ayaw mong pasulabi. Ako affected kay kuan nga pangutana pero seryosohon ko ni. May man tong mga bana nagagmay mga lagay kay di man nakaabot dito sa inyong fallopian tube. Unyag makanang arma sa imong bana, abot sa imong obol-obol, inigtugsok ana munang mga bata na mga pihing. Mga hiwi na mga abaga. Munang mga bata na mga dimple. Kay dito naiguan ang lagay sa inyong bana. Munang kamo ayaw magpinasagad ha. Munay akong research answer sa inyong pangutana nganong mulisngag ang ilong. Tarungan ninyo ha. Yan yung mga pangutana. Ayaw kong apila-pila. Lagot ko ninyo. Laitan ko yung mga fallopian tube.